In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to this special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi, mga higala ug mga igsuon, ay nasupta kini inyong katuang programa sa TV Apollo.com ug gipanguluhan ug gipangunahan sa Catholic Apologist International, Sir RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalamigitan sa atong pagtubong Katolika. Live kita karon, actually recorded ni, pero yan, gi-live na to, stream na to siya. Sa karon nga oras, live kita karon sa tulo na to ka main social media sites, ang atong RJ Roland Sanders II TV Apollo.org page ug sa atong duha ka main YouTube channels, The Lay Catholic Apologist and Official and RJ Sanders II TV. Sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages, RJ Roland Sanders II TV Apollo.org page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. And also, sa ato po mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic Apologist and Official, RJ Sanders II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Ug pwede sab mo mag-send din og super stickers, super chats, and super things. And ayon sa mga igsoon natong mga Katoliko nga nagatabang kanunay ning atong programa, pasalamat nuno nato Sir Noli Medallion family, Sir and Mrs. Ronald Scaliar and family, Sir Romeo Nodion family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Winnie Kiblat and family, Sir Denso Sibilias and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Brendan Lapera and family, Sir Raymond Solis and family, Sir Pablo Taytay and family, Sir Rain Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Joe Villasilla and family, Cap John Bungabong and family, Sir Jopet Siana Morte and family, Sir Robel Siliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizalimin and family, Sir Eman Papas and family, Sir Ramel Laliones and family, Sir Raymond Bunhayag and family, Sir Edmundo Esteban and family. Ug sa tanan nga nagatabang sa atong programa nga wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghan-daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kini nga atong programa ana gihapon din sa social media. Ug hangtod karon gihapon nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang, suporta, kay lagi kini nga atong programa wala kini mahimo dinhi sa social media kung wala ang inyong tabang ug wala ang inyong suporta. So gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang, suporta pinaagi sa mga account numbers kana karon sa mga screens kana nagadagan nga information, ug pwede sab mo mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan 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 kaayo nga salamat. Okay, so direkta na ta kay gamera man ning ato ang record time. So ayon, direkta na ta sa pagtubag ning ato ang higala nga tugatugag tawag ining panghagit nya. Pagkahuman pag tubago na karon, ang mahitabo magsigig putak. Nya ana ang ila na lang buhaton, pirmahan na lang to kadtong tawag ining gihatag nato nga rules and agreement topic, rules and agreement sa ilaha, gisend na nato, ato na lang gihulat nga ilahang pirmahan. Pero hangtod karon murag magpaigot-paigot pa ning atong mga higala nga member sa sektang gitukod og mga Amerikano, di ba? So yun, so ato aning tagaan og reaksyon ning ato ang higala kay mura man nig babay mag sige putak-putak nya pagkahuman walay kuan ba, wala bitay kanang kana bitawng igong tama nga argumento ba. Sige, ato aning i-play ning iyahang pamutbot. Nga kaning rules of debate nga imong gisend diri sa ako, naa gihapon tikas. Sa naman yung tawhana ni muna ang tikas nga mo to ang gi-approve sa but-but ng tawanan ni. Oy, ni Oyo na mo. Ni Oyo na mo. And naa pa gani pirma sa witness. And at the same time, kung unsa to'y gibutang dito sa atong gikasabutan, mao to'y nabutang sa rules nga akong gisend sa inyo. Ha? Pirmahin na ninyo nya ibalik sa ako. Ah. Sige. Nga ang Roman Catholic Church nga gitukod sa Jerusalem ni ad Kung ano niabot man kas Jerusalem na pud nga wala man na dito sa topic. Ug kung ato ang sundon pud imong challenge, wa man pud dito ang word nga Jerusalem. Pataka ra mo tong tawhana in taon oy. Tong 33 AD. Una na pud. Unsa naman taong katoy? Oh, nagbinangag naman eh. Tinukod sa tinuod nga Kristo. Sila ang tawag anang niusab sa gitawag og thought kung baga sa topic. Di ba? Giusab nila ang among gi-approve sa pre-debate conference resolved that the Roman Catholic Church is the true church founded by the true Christ in the Bible according to the Bible and standard reference. Para makalusot ng ilahang tawag ining butbot, gibutangan na lang Jerusalem, gibutangan pag 33 AD, understandable naman na. Understandable na na nga tawag anang naara na sa inyong argumento unsaon nyo pagbungkag nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod sa tinuod na Kristo, kay siyempre tinuod na Kristo 33 gyud na. Ang tinuod na Kristo nagtukod dito sa Jerusalem, dili sa Amerika. Di ba? Baka kung gini mo ang mga tawahan, sige, continue na to. Nga anaa sa Biblia. See you in May 4, RG Zero. Mura bag tawag anang mura pug correct ba, no? Oh, magkita gid ta karon tawag ining May 4 kay di naman mo ka-epsot magud ana. Kini nga tong higala dili na kaipsot sa di na sila makalikay niining maong dako nga debate nga umaabot tungod kay kung sa kuan pa ba, by agreement, by tawag ining a contract na ana, nahitabo na ang contract namo kung baga. Okay, sige, continue nato. Oh. Ha? Sige. Naay part 2 sa pre-debate conference video nga gi-upload si RG Sino. Nagtuo tingali siya nga iyang masalbar ang iyang kaugalingon sa iyang paglayas. Ako na hinuon ang tawag ining musalbra sa akong kaugalingon karon nga approve na ang topic, approve na ang tawag ining rules, ang kulang na lang kay muhatag mo, affix mo sa inyong signature based sa dokumento nga ato ang gi-approve. Nganong wala mo ni pirma adto? Kay ang inyong pasangil draft pa man siya. Mo na ang nipirma ang witness lang. So ang nahitabo karon, gibalik na nako sa inyo with complete and at the same time final. Kung baga nga wala na erasures, so mo na inyong pirmahan, pero hangtod karon wala pa gyud mo nag-message nako nga inyong ibalik to. Nya na ako'y ebidensya kay ako amang gina-screenshot ang ato ang conversation para pagpakita nga tininuod ko ining ato ang gitawag og kasabutan. Continue na to. Sa tema nga iyang gidawat sa hinambog og binurit. Actually, ad argumentum ad hominem eh. Ngano man, tungod kay ang ako ang gidawat nga topic, syempre ako pamatud-an based sa doktrina og mga terminong gigamit sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang imuhang gigamit nga term kuno nga imuhang ipapamatuod sa kuha kanang bag-o ra nimo giimbentong termino, bag-o ra nimo giimbento nga arrangement, pagkauman imong ipakaon sa kuha niya, pagkauman ako'y magpamatuod, ay binuang na, dili na pwede. Dili na pwede. Kamo bitaw sa dihang gihatagam ta mo og tawag inang topic, wa man mo mudawat. Ngano man sa hinungdan ingon mo nga dili pwede nga mobarog mi og butang nga dili mo iamong pagtuo, dili mo iamong ang claim. Yang girespeto ba nako? Yes, ako atong girespeto kay tama man sad po, di ba? Dili mo pwede magpamatuod og butang nga dili ninyo doktrina or wala ninyo gi-claim. So sa mo apod maupod ang One Holy Roman Catholic and Apostolic Church, dili man ang maong official name sa Simbahang Katolika aron mo ipakaon nimo sa ko mo ako ang ipabarog. Mo bitaw nga giplastar nato, gitarong nato og plaster ang mga termino sa topics based sa ako ang baruganan isip Romano Katoliko or isip member sa One Holy Catholic and Apostolic Church. Unya ni sugot ng gani pug ko atong gidungagan ninyo sa true church at true Christ in the Bible. Sugot na gani ko adto. Di ba? Ngano man kay gusto niyo ko paundayon ng tamo kay para madayon lang ang debate. Pero daghang kay magtawag ini mga alibis eh. Daghang kay mag-alibis sa pagkaman tulo pag mo nagtabang sa kuha, nya pagkaman inyo pag ibali nga kuwata na. Inyo ha ba yung tulo? Ang tawag ini nga kamukamo ra baya ang nagsabot-sabot niya pagkahuman pag-abot og i-decide ninyo balion na pud nimo. Pagkaoy baruganan nimo mga tawhan. Kay pag-atubang dili di ay musukol. Kasi giingon nga di tawag anang musukol. Taka naman tayo nga di musukol eh. Gipirma ano ba to nako, di ba? Katong first makita man ninyo nga nanay pirma, di ba? Oh. Nya karon siyempre kay magplaster pa man, o si granting. Nga tawag anang dili pa final lang ako ang pirma nga naa didto. Kay nagplaster pa man sa mga topic, kay kamo gani mismo wa pud mo ni pirma, di ba? Pero ang point didto, Na-establish na ang contract ug agreement concerning sa umaabot nga event kang debate. And approved na ninyo ang topics nga inyohang pamatud-an ug ako ang pamatud-an. Og nagtuo ko nga lalaki mo ka istorya, budi mo ni lalaki ka istorya ni, mura mag may diferensya. Naghimo og laing timang iyaha. Naghimo da og laing tema, kaklaro atong topic. Gipapili bitaw ta ka, di ba? Ang problema aning tawhan na mangud kay maamnesia ba? O, makita man sa video, tawag anang kuan, maamnesia, mawaas kalibutan. O yun ro pagkataon-taon di na pud. Ani ha, ang imong gi-propose, proposal gani, di ba? Ang imong gi-propose nga ako ang pamatud-an, resolved that the one holy Roman Catholic and Apostolic Church is the true church founded by the true Christ and the Bible. Mao man nag-propose nimo sa kuha. Di ba? Nya niingon ko nga dili man na mooy termino sa moong Simbahang Katoliko. Ato ang kuan, ato ang tawag anang i-arrange. So, based sa mong pagtulunan, ang official teaching Simbahang Katolika, one holy Catholic and Apostolic Church. Mo nang among official teaching. Pagkauman kanang Roman Catholic Church, usa ka na ka special characteristics and marks of the true church or special name sa laing tawag ini nga termino. So kung papamatud-on ko nimo na atong one holy Catholic and Apostolic, amo atong isa. Di ka makabasa og Roman kay mao man ang among official teaching. Oh, karon, ingon siya nga di butangi og tawag ining Roman, ang gibutang atong Roman, Roman Catholic Church. So, mao man ang official teaching, dili pwede nga kanang gipangyawit nimo, mo ko pamatud-an, di na pwede. Oh, mailhan mo gyud nato nga dili debater nga to ang kaatbang kay di kasabot ana eh. Di kasabot. Di kasabot. Okay, so karon. So ang nahitabo, ni approve sila. Gani ang nagpost ta og tawag anang nga video nga ni approve sila. Approve. Apil gani siya ni sulti approve. Nya paabot sa tumoy ni balibad. Karon ni balibad gihapon nya pagkahuman naa pa pagdugang-dugang og mga termino nga dili o, wala na apil sa amo ang tawag ini gikasabutan. Butbuto ning mga tawhana, continue nato. Pagkaulaw ra magkadoy. Ikaw no itawag ini nagpakauwaw kay humana gisabutan pagtalikod. Nitira ka mura kag babae ba nga di ka kaprangka sa atubangan. Ako na noy nagpakauwaw. Kanang imong gihimo pagpakaulaw na sa Seventh Adventist. Talawan nga RGC no prangkahan takado. Uy, yati ra, talawan nagpasa na ko sa inyo ha og tawag ining rules and agreement kanong until now wala pa ninyo pirmahi. So kamoy talawan. Di ba? Kamoy talawan. You cannot use your video against us. Wala na epekto katawa. Nganong tawag anang dili man namo gamiton against sa tawag anang sa inyo nga mao man tinuod nga nahitabo. Na-establish ang agreement, na-establish ang final topic, na-establish ang final rules. So nganong dili man namo magamit against sa inyo ha? Mabitaw hantod karon di ka katubag anay. Tawan talaga na. Gani kana imong video mao na ang magpahayag sa imong pagkamarama og sa imong pagkatikasan ka istorya sa atubang. Dinha makita. Ano ko no? Tikasan sa atubang panang istorya. Tulo na mo kabuk, wag mo kabantay nga gitikasan mo. So mo pasabot kato ako mga kaistorya di atong panahon ng mga tanga di ito. Kay karon pa mo nakabantay gitikasan di mo. Di ba? Tulo na mo kabuok, tulo kabuok ang ergo sa kuha at that time sa pagplaster sa topic ug sa tawag ining sa rules. Nya pagkauman nimo ninyo nga gitikasan mo, alibay lang man na ninyo. Kung musukol, musukol. Kung baruganto nimo ang imuhang tawag ining imuhang unsa na, imuhang tawag ining hagit, eh, barugin na. Ayaw nagdaghan pang tawag anang istorya kay mahulog ba nga pareha atong sa pre-debate conference nato nga mura mag mga bata na kung kaistorya. Nagtuskoy na, okay na unta pag abot ana, kilit nagbaliktad. Kubangaga. Humana lang gani. Oh, humana na, humana na close na kanang issue. Pag abot sa tumoy ilan na pong lubagon. Dili man ingon ana nakagsabot ang mga lalaki. Dili ingon ana eh. Next. Kung giunsa nimo pag railroad ang dagan sa pre-debate conference aron murag nisugot mi sa imong limbong nga pamaagi. Dili oy. Anong makaingon man mo nga murag ni sugot? Gibas og balik ang topic. Gibasa og balik ang tawag inyong rules, gipa-confirm nako sa inyo ha. Kadagko sa inyong term nga approve. Oh, mo ni mga tawhana, oh, balingag ka istorya ba? Balingag ka istorya. Before mo ni sulti og approve, gibalik ang mga terminong gibasa og kadtong nasulat nga kanang final gipasa nako sa inyo ang dokumento. Kung unsa tong naa sa video, mao pod ang naa sa dokumento. Unya, sao man na ninyo ron? Di na lagi mo kalikay bisag unsaon, di na mo kalikay, di na mo kalikay. Next. Perting liwata gid nimo sa batasan ni Satanas. Yan. Ay, dili ba ya? Dili ba ya ako'y liwat? Ngano man, tungod kay ang ako ang gisulti, mabitaw nga di kay ko talagsa na kay ko magsigi og yawit. Ngano man kay gipakita nako sa katawan ang video sa ato ang pre-debate conference. Pero kamo nagsige mo og tawag ini nga justify sa inyo ang mga mali nga gihimo after the pre-debate conference, bisag unsa na lang inyo ang tawag ining ipangyawit, kitikasan mo, dili maong topic. Approve na sa pre-debate conference. And at the same time, ang inyo na lang gihulat ang dokumento final. Buot ipasabot katong document nga walay erasures. O diha pa, mao ni kasabutan, di ba? Kasi nagkalimot ning mga tawhana ba? Mao man ni kasabutan. Mao ni kasabutan. Dili sa tuad ni wa koy tawag ining kanang rason nga mamaka ko ninyo. Oh, gipakita na lang ko ang video, gipakita na lang ko ang tawag ining dokumento og every movement nato nga makig-engage sa ila na public nato, ngano man kay para ang tao makabantay, makabalo unsa ang dagan sa gitawag og communication. Pero kini tan-awan ni sila bisag unsaon nila. Di gyud nila, di po nila ipakita ang full video. Ngano man kay masakpan man, masakpan. Oh, sige. In fairness nimo, akong i-overlay kani imong video kay akong tubagon. Okay na ko, kay okay naman mo ani nga topic. Kung makadungog gani mo og okay sa baba ni RG Sino, lalisonon pa na. Ay mali, mali. Pagsulti nako din na nga okay na mo ani nga topic kay nihukom na ang imuhang duha ka kauban nga okay na tong batasan og kadtong timailhan. Di na butangan og doktrina. Ah, ni okay na kung sa kwan pa, majority rules win kung imuhang tan-awon ang tawag anang discussion at the time. Before ko niingon nga okay, ni approve na ang imong duha ka kauban. And di ba? And company mo? Di ba? Walang actually kana nga tawag kini nga punto na kani kini okay naman kamo ani. Ngano man human na nahitabo ang discussion. Karon, unsay tawag ini nahitabo ingkang dili pa mo na ingon ko nga pagsabot mog tarong. O, tanawa din na, tanawa ang tawag anang video, ang sumpay ana. Kay wala pa may nagsugot, inaunahan na sa tulisan nga marama. Unsay tawag anang wala pa nagsugot nga agreed na at that time? Ikaw ra may nagsige og kanang sige reklamo ana at that time. Di ba? Ikaw ra may nagsige putak ana at that time nga mura kag was kalibutan ba nakag-istorya namo. Mo bitaw nga ginabadlong ka sa imong kauban, katong duha nimo kaubang sa Badista, ginabadlong ka kay mura og out of nowhere ka mag-isip. Continue na to. So timailahan o batasan, sige, sabiit na. So dili na punta sa tawag ining lain nga isyu. Kay nagtuo man gud ko ni appeal pa man gud mo. Oh, di ba? Tanawa. Oh, di ba ingon ni appeal pa man gud mo. So buot ipasabot gina-cater nako ang argumento sa iyang kauban. Ngano man kay based sa among sabot and company. So ang desisyon nga mahitabo dito di lang kay desisyon ani ni Mr. Tell the World or Tell the Lies. Ang desisyon nga gihimo din na di lang kay iya. Kung dili ang desisyon din na refer na didto sa desisyon sa tawag ini kuan sa body nila katong tulo ka representative. Kung unsa isulti adtong duha, kung di mo uyon ang tawag ining isa final to, ngano man namay panultihon nga majority rules win. O karon gibali actually bisag kung buto noon di ko mosugot at the time. Nagsabot na ta niya pagkahuman pag-abot balion na pud nimo. Kapila ninyo gibali ang tawag ining sabot, di lang kay kausa. Di lang kay kaduha. Niabot og katulo, niabot og kaupat. Continue na to ni, continue, continue. Pamutbot ni. Butangan ni doktrina. I-recap lang ang first nga topic. O, kabantay mo? Ah, di ba i-recap? So before sila mo approve sa ako ang tawag anang gisulti og sa gisulat, ipa-recap nila kay para i-confirm nga kanang tawag anang gisulat gisabutan na. Dili ako'y nagbuot diha. Ha? Continue na to. Sila upat na sila. Upat isa. Oh, SDA mao ang matuod nga iglesia timailhan sumala sa iyang kinaiya. Ano, isa. Bisan sa topic nga kami ang affirmative, iya pang tikasan. Dominant kayo. Dili, unsa may tikasan? Unsa may tikasan? Dili pag ito musugot gani unta adto nga butangan ninyo og batasan, timailhan o kinaiya. Di ba? Gi-explain na nako na sa ato ang pre-debate conference nga bisag asa ta maabot ana. And according sa Art of Argumentation and Debate, ang topic must be in particular, singular, and one of interpretation. So one subject. Kung mingon kag doktrina, timailhan, batasan, three subjects na na. Ikaupat pa tong tawag ka ng pagkamatuod nga iglesia. Mao bitaw nga, resolved that the Seventh-day Adventist is the true church founded by the true Christ. Oh, nya di mingon mo mga dili man amo ang claim nga founded by the true Christ. Tinuod lang nga iglesia sumala sa iyang batasan. O sige, niuyon ako. Pag abot butangan na po niyo doktrina. Oh, pero kini actually ako man ang giuyunan eh. Ako ning giparamadayon lang eh. Sige, continue na to. Hambugiro. Kamo ba ang tawag ng hambugiro at that time kay nagmamarunong eh. Eh, continue na to. SDA mao ang matuod nga iglesia sumala sa iyang kinaiya og timailhan according sa Biblia og standard nga referensya. So okay na tani. Okay na tani. Sige. Dili ko dili. Oh, Tanawa? Wa mo kabantay ato ningon na, ah, sige, okay na ta ana. Kadtong nisulti at that time iyahang kauban. Kauban ani niya. Nga maoy tawag ani nakig-engage sa discussion ba? Dili, actually dili man kini ang nakig-engage sa discussion. Minaw ra man na siya. Minaw o niya mo object. So paingon, okay na ni, ingon siya nga okay na na. Pagkatod, ah, dili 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 dili. Buti pasabot, ikaw mismo og ang imong mga kauban wa mo nagkasinabot. Nya pagkauman ako'y pasangin lang ninyo sa inyong kabuang. Sige, continue na to. Unsa man gyud? Oh, di ba? Oh, ingon ko unsa man gyud. Buto pasabot ana nga panahon, nagsungag ang inyong desisyon. Mali ko na unsa man ni. Isa pa gyud akong kasabot di ani. Di ba? Tanang ra gud na ako actuation at the time mo. Nga naman kay kamo mismo wa mo nagkasinabot. Wa mo nagkasinabot. Continue na to. Ang stand di ay sa kwan. Ikaw ba di ay or ang upat? Ah, number one challenge nimo, i-accept nimo to, then i-accept na nato karon tong last nga. Ah, so di ba? Oh, kauban lagi nimo ningon ang first topic katong imong gi-challenge, i-accept na nato to. So kadtong resolved that the Roman Catholic Church is the true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible standard references. Admitido na mo nga gi-accept ninyo. Pagkahuman karon, i-accept na pud ang second topic nga kamoy magpabarog. Mao man nagsulti din ha. Continue na to. Anong ginabarugan nato? Kato ang tema. Ato ang tema. Pwede mo gid butangan mo lang Jesus Christ sa mo. Di aman na, aman na. Unsa ba Okay na. yun? Kristo, understood na. Di rin nato nagkuanon. Klaro ko na to. Kita affirmative paghapon. Yes, correct. Pamatud-an na to nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod na iglesia sumala sa doktrina, sa batasan o sa Apply. Settled naman gud ta din ha. Ah. Dire. Una akong giingon. Settled naman gud ta kay before ka ni sulti ana, approve na sa inyo as ibadi. Mo ni ko settled naman gud ta diha. Di ba? First, ang akong gi-propose inyo nga topic, resolved that the Seventh-day Adventist Church is the true church founded by the true Christ according to the Bible and standard reference. Di mo musugot. Ni-insist ba ko? Wala ko ni-insist kay ang inyong reason di mo mudawat anak kay dili na mo ang inyong claim. Mo nang nihatag mog proposal pod nga mo topic nga inyong pamatud-an. Bakakon kini mo ang mga tawhana ni, bakakon, bakakon. Sayopon niya ang among tema. Sabi tawag inong sayopon, nagsabot gani, no. Nagsabot man ta. At that time dili pa final ang tawag ining kung sa kuan pa ba ang tawag na hitabo, bisag na final na sa first discussion, imo ka mang gilubag. Kay pag oras magkasinabot na i-put into written siya. Then after on that, pirmahan na to. Mao man na. Unya pagpanikas na. Yabag, sige, continue na to. Tapos iyaming lipaton nga settled na. Settled naman, ikaw raman ang wa ma-settled at the time. Baka kon gining tawhana ni. Ikaw ra ang wa ma-settled at the time. Ingon na gani imong kauban kay ng second topic atuan nang i-accept katong ako ang gibasa. Bueno, ingon ko settled naman ta ani. Di ba? Baka kon eh. Baka kon, baka kon, baka kon. Mo na ikuan gyud ninyo, itaga gyud ninyo nis bato. Kung ingon ani ka bakakon atong kaatbang, di gyud mo daog sa debate. Ako gyud itaga sa bato. Kung ingon ani ka bakakon atong kaatbang, kay usa man ni sa moatubang sa atoa. Usa man ni sa moatubang. Kung ingon ani ka bakakon ang atong kaatbang, di gyud nimo daog. Ngano man kay ang kamatuoran mogawas gyud na kanunay. Continue na to. Bisan nagareklamo pa ko. Siya ba nagreklamo nga approve na sa imong bakakuna gyud ang tawhana eh. Bakakon, bakakon. Bantay ha. Kamo og ako. Tulo mo versus isa. Anong tuluman mo? Kay ingon pa nimo and company. Naa kay mga kauban. So ang gibitbit nimo mga kauban, naa na siya'y tawag ining decision na tawag ining making rights ba kumbaga. Sa panahon nga imo silang gipaatubang sa kuha, buot ipasabot maka-decide sila in behalf sa imo. In behalf sa imo maka-decide sila. Kapila nagibalik-balik i-accept nato. I-accept nato ni kani ikaduhang topic. Kaysa ra may sige reklamo, ikaw ra may sige reklamo. So kung mingon pud ka nga dito mao ang ilang tawag ang gisulti, abot pa sa butay, kamo nga mga sabudista wa mo nagkasinabot. Di ba? Okay, continue na to ni. Continue na to. Apply lagi niyang doktrina. Usa ba gito ganyan na wa deklaro? Ayan, mao na kong giingon. Ngano man kay nagisgot nagdesisyon. Nagisgot na. Wa ko nagbuot at that time, nagisgot na. Ang both parties nagkauyo na nga mao to'y topic. Bakakon ning atong migo, bakakon, bakakon. Sige, continue na to. Aside from that, Oh, i-decide ninyo na tarong. Ang Ah, di ba? Oh, yun. Kana nga termino, i-design din ninyo itawag ining iklaro din ninyo nagtarong. Kana akong kanang word na akong gibanggit na. Ngano man ang akong kadiskusyon ni okay na. Nga pagkaman pag-abot nga okay na gibutan na gisulat na imong lubagon. Baka ako ning tumigo, baka ako. Ang amahan sa makak mo nang yawa. Continue na. Kamo mas already mo. Kamo mismo ang nagkasinabot eh. Ayun. So, di ba? Ngano man kay katong desisyon sa first topic, sa second topic, kato ako ang tawag anang gibasa dili pa lang dugay, dili lang kay ako. Ni-decide po tong iyang mga kauban. Oh, dinhi tanawan ninyo sa akong reaction dinhi nga panahon. Tanawan ninyo. Sa magit okay nang batasan di mailan o butangan gid ninyo og Butangan gyud sa doktrina. Sige. Okay lang kita kay. Usa day what sa pan Mo na ni katawa mi ani at that time, ngano man kay wala ba? Kung ato ang kaatubang mura mag mga klaro ning mga tawhana ni. Gusto ko ba mamurag way klaro ka istorya? Continue na na. sir, may katawanan na lang. Pre-debate conference pa lang, samok na kayo istoryahon si RG Sino. Ako na yan. Ako na yun, ang samok istoryahon nga sila ran tulo ang wa nagkasinabot. Kamong tulo ang wa nagkasinabot. Ako na yung samok istoryahon. Na-amnesia man ang tawhana ni. Na-amnesia. Kaluoy bagod nimo oy. Kaluoy. Maluoy ta sa tawag ining kanang bitaw ingon ani nga klase nga tawo. Mura bag kana bang wa nagpuyo aning kalibutan na. Continue nato. Pangit og batasan. Pangit og batasan. Kinsa may pangit og batasan nga naa nay desisyon nga gihimo niya pagkahuman taod-taod imong lubagon? Sige daw, pag present daw mo og tawag ining video para mahimo kong pangit og batasan, pag present daw mo og video nga naay desisyon na kini, gi-final na ni uyon ako pagkahuman taod-taod akong lubagon. Ang pangit og batasan kanang mga walay baruganan. Mo ni pangit og batasan. Og nakita nako na sa inyo. Kay kung lubagon ninyo na kanang nabutang sa atong agreement sa ato ang rules og kanang sa topic gi-approve na to sa panahon sa pre-debate conference, kamo ang way baruganan. Next. Question lang ko, bro. Dili. Sisulat sa iyong proposition, sige lang. Ipasulat ako siya, bro RJ. Sulat sa iya. Ipasulat. Mo makabantay? Pasulat ta na gud siya, bro RJ. Ningon to iyahang tawag ining kauban, unsa may reason? Kay bisan gani ang duha niya kakauban wa kasabot sa iyaha. Wa mo kabantay? Wa mo kabantay, mga sir ug mga ma'am? Bantayin ninyo ang argumento. Ipasulat na gud ngano man kay kung sa kuan pa ba nagkasinabot na mi. Nagkasinabot na kay siyempre in company katong mga kauban niya naatoy tawag anang decision pa kanang decision making power ba. Naa siya, naa sila. Pagka man taod-taod lubag, uy, sige, ipasulat ako na sa iya, bro RJ, ipasulat. Ano man, kung way klaro akong katubang aning panahon na. Sige, continue na to. Mapasulat. Naan naman gud siya ba? Di pa. Settled naman gud siya. Mabuto na to sa rules. Sino ka sitter? So buot ipasabot. Ang atoang amigo at this time, wala sa huna-huna. Wala ba nga physically present but mentally absent? Nganong mentally absent man, kadungog naman unta siya nga nag-decide na. Nga maoran to, batasan og timailhan ang ibutang, wala tong word nga doktrina. Kaya nga kung apil ani nganong butang doktrina 27 fundamental doctrines kun ninyo. Nga pagkauman asa man dinha? Ang ako ang tawag anong gubaon ako ng tanan? Dili man na pwede. Dapat particular ta. Unsa na nga doktrina? Oh. Nya pagkataod-taod ingon siya nga sige di na to ni appeal. Mao na nga to ang tawag ini nga desisyon. Taod-taod ingon nga di na mao. Wala ningon ko unsa ba gitinuod ani. Sige, continue na to. Ni uyo na gani mo. Di ba? Ayan. Di ka gani lang okay na. Yun. Mo na akong di ba ni uyo na mo. Sulti na mo kaganina nga okay na nya pagka malubago na pagbalik. RJ. Bro, kaya na may gusto i Unsa ba gyud man klaro ning istorya na. Brother RJ. Yan, mo na akong gisulti. Sa man niya akong kaistorya mga wa man ni mga klaro. Kay kita manggod sa mga debaters manggod, after manggod na dili manggod ta mo abto sa laing bahin kung dili na ma-approve and ma-final sa tawag anang preliminary discussion. So di na ta mo adto dito. Nya pagka magani pagkatong niagi pag final na pagkataod-taod nga ni final na kiisulat na di na pud mo yun. Kabangaga. Continue na to. Nakapirma na ta, wala pa. Mao bito ko. Tanawa ra gud ang question, nakapirma na ta o tawag ini wala pa. Otro pud ni. Usa na to pagpirma nga nag-draft pa man ta. Usa ang pagpirma nga wala pa man mahuman ang document. Pero naa nay initial agreement and that agreement di ta makatikang og laing tawag ining punto sa agreement kung di ta mahuman ana nga isyu. Otro pod. Sige, continue na to. So kung tubaga ko, nakapirma na ta. Wala Di ba pa. wala pa? Pero Okay. based sa ato ang sabot initially. No. Based sa ato ang sabot initially, okay na mo. Yun, mao na akong gisulti. Mao na akong gisulti. Bisag wa pa ta kapirma, pero initially naanay tawag in judgment kung baga ba. Naanay desisyon. Naanay desisyon. Nya pagka man lubagon la galit. Kay nausab ang unahuna ni. Continue nato. Naa pa ta karon sa atong pagsabot. Wala pa ta kapirma. Naawa ra gud nimo mga tawhan na tama bitaw. Naa pa sa pagsabot, pero remember nga dili kalag ang akong kaistorya. Dili kalag ang ako ang kaistorya. Ang akong kaistorya abot lang og tao bagyot. Kay mura magtawag anang walay kung sa ba way baruganan ba. Paling-paling ba, usab-usab, dili man na pwede. Okay, continue na to. So, ganun na diba? So, ganyan na di ay katupos tinan niya nga okay na ako na klaro. Yan, mao to akong giingon. Ngano man naa nay initial decision. Mo na akong pangutana kato day inyo ang gisulti day kaganina, wa pa daytoy klaro. Ngano man kay naa na sila'y initial decision. Continue na to. Di pa final. Di pa final. Wala pa man ta nagpirma. Pagkabangaga gyud. So pagpirma ana nga time nga nag-draft pa man ta. So pagpirma. Mura ba kuan ba? Mura ba og tawag ining sa Congress ba? Ipasa ang bill. Diskusyonan kung unsa nabutang sa bill. Then after ana, pag ma-approve na ang bill didto sa tawag ining Congress, dili pa na siya balaod. Dili pa na kung sa dili pa na final. Pero di mo na pwede nga pag abot ito pirmahan na sa presidente, usabon nimo no, kung unsa nabutang didto mo na pirmahan sa presidente. Gawas kung iyahang tawag ining i-veto. Buot ipasabot kung unsa gi-approve sa Congress, pag abot dito sa tawag ining presidente kay pirmahan na nga gitawag og balaod, dito na mahimong final. Pero kapto mga terms, mga tawag ini mga clauses dito ni anang maong bill, wa nay mga kongreso nga muusab ana. Ano man na may initial decision nga gihimo sa tawag ining sa Congress. Mao pod na dit kana sa pre-debate conference, naa na ang initial agreement. Naa na ang initial decision nga mao ni ato ang tawag ining unsa na mao ni ang ato ang proposisyon. Nya pag abot to mo imong lubagon, buang ba? Sige. O sige, paundayon lang tong mga doktrina ninyo. Sige. Ayun, mo na akong giingon. Sige, paundayon lang tan mo. Ngano man kinaas kung una madayon lang ning debate. First lubag ninyo, katulo gid na, katulo man lang sige lubag-lubag. Decide na, at sa time ni decide na inyong lubagon pagkaabot sa tumoy. Karon pagka taod-taod katong abot sa inyong topic, di-decide na lubagon gihapon ninyo. Pag abot sa tawag ining sa tumoy, o murag gisamukan nako, o sige. Ako ning kuyon ang butangan na tong doktrina. Ya unsa may ilad dito? Di ba? Unsa may ilad? Unsa may ilad? Kini part 1 pa lang ni mga sir ha. Part 1 pa lang niya. Gusto na ko ni humanon ang iyahang kuan ni. Kabuang man gud na. Kana bitawng nang muhatag bitaw ka og kanang mga pulong og kana bitawng mga sitwasyon nga dili mo itinuod nga nahitabo. Og siguro basin pod og ang iyahang gipresent kay blanco man gud siya at this time. Kini si Mr. Tell the World, blanco ni siya sa panahon nga giplastar na nga tawag ini nga topic. Mo na nga tanawa manulti, murag way klaro, di ba? Way klaro ang iyang mga puntos eh. Way klaro ang iyang mga puntos. Si part 1 pa lang ni mga sir and taod-taod atong i-upload ang gitawag og part 2. So wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Honolan Sandro II, TV Pali.com the page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, Dali Catholic, Apologies International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologies TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. Ug karon sa mga Katoliko, kung gustong motabang sa atong program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinagas mga account numbers, kana kundi sa mga screens, kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kaayong salamat. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa pangalan sa Bugperes TV Apolya.com ito gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International, sa mga kaubanan sa LCA, sa mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta sa atong programa, kini inyong ubos nga alagad ug sa pagtong Katoliko, Sir RG Seno, temporaryong manamilit ninyong mingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Mayong gabi tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Atangin ninyo unya ang part 2 mga alas 9.